guys, kini bitaw tawag pag-reels bitaw. Kini pag-reels na to. Ang uban guys, ingon sila musurrender na kung sila. Musurrender na kung sila kay maunay mauna. Kung musurrender man gud to guys, mawag imong mga followers tanan. Ano ra diha pero din na sila ganahan sa imong mga post ba kay nga hawa na gud kay murag din na nila masundan ang imong pag imong din na nila sila baybayan ang imong mga post ana murag din na sila kayo mo kuan. Pero sa ako paminaw, di ko musurrender. Ay nga musurrender man ori ko. Ano mo surrender man ko na nakasugod na ko ani na monetize na ko karon pa ko mo surrender nga sa una man gani nga kuan sa una man gani nga pag ako na monetize ulit na man gani og post pero maybe sagwa ko na monetize ako kay bago sa monetize ay malay pa pud nahog na ade monetize ning ani mo kay bawo re basta kay ako ang style sa una sige ra ko post kay ulit ko cellphone na ko wifi nya usa may buhaton ako wala usa na wifi ang bato ra ko natural na cellphone nga nindot oh natural magsi kog cellphone oh way customer o sa baton matug ka high blood ka kay kalingon ako cellphone ana unsa dinha nihan to nga sa sikong post na monetize ako ato kang dahil guys salamat po ko pero ako ban ingong surrender na ko ani kay wa ko sila ko ana way sa way kay mga followers way nananaw wa mo ko mingon nga nagpost ko kay para tanawon para man ni malilili ra pud sa cellphone mga wa man tiningaw lili ra to ay pud mo hunong ka man ka ngamintas na ka cellphone padayon way hunong ay sa inya ta mohunong kumuha ng cellphone kana wala ka cellphone na cellphone padayon pero uga pud sila lamiin na ho wa mo pwede mugos napi uban manggod nga di alam tan-aw kay langay sa oras uwa po ko ba yung tan-awa at ako lang mag-post lagi hapon po ko post ako guys at ako mga followers daghan kayo nag-friend request na ho kay ibang bansa uga po to silang i-accept wa magyapon mahimo kay di man pud sila kasabot ana mo pud daghan ang friends mo lagi na mag-chat samo ko pud kayo kay ilang chat wa magyapon ko kasabot mo kasabot sa chat pud magsige niya mag-video call gabi nako sa buang matubag uri di ko matubag og adlaw gabi pay noon sabi tubag na ho sabay ang tubag nga di ako kumo istorya na ilang sortihan di ako ko kay bulok ba ako kayo kana English bulok ka ng English guys kay sa oras sa eskwela sa una ka ng English kung man nagpanyod to alauna mo na pasok English na di ko pasok guys gawas ka di ko mo English ang maestra maldita kayo maldita sa kay guys di ko ganahan mo sod kay imbis dita ka mao sige tagtudlo pabarugod tas tilwa silutan taw di ka mao unya karon hanggang nagtuon sud mayo para natudloan ni mangandam na kudaan kay para tudloon ako niya karon ka mao nako gilabay-labay lang ang kamot sig handap sig ana gilabay-labay lang ang kamot tuwa sa tudloa kada pumat bulok pug ana guys sali ko tagkalkyo ani buhay kalkyo na pordoy mo na o yun, ako ko mag-agad o kinina sa reels mga bright ang ipagpili ani. Di pa siguro eh di pa sila kasabot sa mga Bisaya. Sa ang taman nga Bisaya mo sugo. Nya ang Tagalog ko hilas na po kay guys, mura mo malimbot ang malibog. Kasi pag masayo pa hinuon ko tungod sa pagkatagalog nga di ko anad. Di ba? O nga kung anak ko yung mga followers ani daghan kay nag-friend request, i-accept na tanan followers magatuyo. Di ko pugoy. Bahala nung ngalaw nang daan ilan kayo? Ilan ka kayo mga naong? I-accept na to, ako accept. Ay, di ko Ay, lagi na-accept kay, ako rin mo problema na, di ikaw. Di man siya siluso, di man siya para sa uban niya. Magkikamata na lang doon, magsilos, di na siya gana. Salig naman siya na ho. Di ko dyan ko magkuhan. Tarong na itong pares, magbinuang. Basta tarong ang pares, di na magbinuang ay. Tarong man. Mao nga, kanan ay, magtarong galing pares, hindi ay po magpabinuang guys, kay buta naman na, gusto magpagitao ninyo. Wala ka unsa, wala ka nagdaog ha. Kung ba't tinakain na, pero nagdaog ka na. Pwede pa, pero butan, ayaw kay Loy. Masin siya punta. Mga ito guys, ingon siya. I-accept tanan, ako i-accept. Ayaw lagi nag-i-accept mo, i-accept niyo mga di man ikimong problema na ako man. Na, gabi na ko, yung manawag. Saan to, tawag. Naka na, ibang bansa, tumag na mo. O sa ito bag na mo. Kaya English ka, okay po. Pwede yung paitan ng kulong guys. Hindi mo tawag niyo muna, chat niyo mo. Mungutana ko, so anak ko sa kuno ningani. Mungutana ko, sa ito bag ako niyo, kay naali ng taraguan. Mungutana ko, sa ito bag ani, kay, ano lang ito sa una. Mga tubig taon, may nahawan. Eskwela nahawan, mga tubig ka rin, basta oras tas English ang subject at tubis nahawan mangita bil chikos dito gumasod bulo kayo so muna ko dashboard nagkuwag English ana pero ang uban nagmahay ba ko ato guys karon panahon na gamit man to English day gamit man gato English day paisod ko ato balag bulo ko ato makamaor siguro ko ato maestra punalita parte malita do taas do kila Julieta parte do magkatawa ba pinarte Julieta grabe parte sa ortihan mo tawag na niya di mo sa kumaos ang gipakultanaw niya pabargon tas dito pa rin koron paita to mau din at tagam ko gamoy pa to bastrahan na kusod to mo ni sulta karon pero ang book guys o pang marad lagi sa nagong ako dali ng puto ko ang kongres kisaya pangdas tutong tiguang gapon sa sayo guys basta nagda sa gulay bilin dun sa una upo yung gidana sa una o karang na ay sa to basta kay duha to kag gulay at sitaw dito ibilin nya mo to sa sayo siya ko lagi gisaya guys
Yang sa to hidsit to na ang tukar ato gipili like a virgin. Tapos sayo siya sayo niya, lain man tan-aw nang gipost nga way tukar mo tuhod na nagkantahan kay para di ay awas na mo tuhod na siyang gikantahan og papadon preach og kanang na like a virgin mo to pating naterno ko dayon sa og kanta pero ay bang siyahon ato katong na siyang hidsit like a virgin tukar ato. So guys, mo ni nga di tamo na ang real guys, ang tawo na to bahala pag magilang sa pero buka. Okay ra ni. Ang tahan guys bahala ng mga tawo unay wa kayo nato. Na di ba tagin sa kayo nato gi ko naman nadaan sa kuan kanang na ato ang kuan gi istorya naman daan kung kinsa di kayo nato. Hindi kayo ang atong di kayo basta kay tagin sa sila. Okay ra makaila ba putag makayo makuan sila kanang sportive kayo nga mga kuan ba mga amigo kaliwat o sa iya maila ba puno makita ba tanan diri. Kung kinsa poy naa diha sa imong mga post kung kinsa to nakita nimo. Makita na ho. Pero uban guys, daghan na sila followers, abot na sila na 900 o 990 followers. Kuan uban galitin na 11 wa mo na monetize. Daghan kay mga kuan nga wa na monetize na tag-as na kayo ang ilang followers, daghan na kayo. Na kato ibig sabihin katong mga followers gay kung mga followers nga 10k, mga 9k ana. Og ikaw mag-post, natural daghan jud kay mo kuan nimo, daghan kay mang-like nimo, daghan mo support dito nga mao na mo like ato kay kadaghan ato. Samantalang ho kay in town, parte pagamaya. Pila pa ni kabuok? 26? 26 pa ko pa rin, 26 ay. Bago pa. Kaya pagka-monetize na ho, pagka-monetize na ho, tupor pa to, nadagan. Ang ipa-accept ang uban na ho, namili ko ka to na 1,000 kapin nga nagpalo na ho. Nag-add, akong ipagpilian lang. Namili ako ato guys, kung kanang kailan na ho, kanang kailan na ho, ang gi-add print, pero napoy bintaha, kanang murag anon, kanang akong gi-add, bahal tagay ng bansa. Pero, ina juga accept na ho guys. Dito to day high, ya, kanang, where you from, ana bitaw? Wala, mga tanah dayon, sa mangil ba niya, ang akwentaw, kabunga-bunga, kung tinubag. Kabunga-bunga, itong tinubag, ang bulok. Mauto nga kanang na ay mo ko lagi di ko pili ani kay lagi mo chat dayon. Sa yung dayo ngay picture kanang full body ko no. May picture na dagan gi-post ang ano mga ano o kamo sa comments. Kasi ako tingnon nga na picture na dagan kay gi-post na ho. Ana mo dihatan awon mga mo picture nga kanang full body. Na dagan gi-post na ho. Grabe ko ari mo mga na to. Ya ko mo katubag sa amin na abi. Mata na ko Jinke, na si Jinke na dagan anak di. Di po katubag. Si Jinjin po di po katubag ningon po Jinjin. Dipindes pangutana ma. Ana lisod kayo si Dodo pagputanon. Ano ba yan? I-block na ba yan? I-block na yan. Panay-tanong eh. Wa panay-tanong. Hindi sila matubag. Mga nga. Hindi lang ko eh. Ginoo ko. Gabi is pautsik panawag gabi alas 12 gabi masih panawag. O tong kingdan nga kanang ang kingdan kasabot po siya. Kay intubag po siya nga dito ko sila alas 9 pa. Alas 9 pa niya. Dili ang alas 12 na. Dili kay inon ba sama kay alas 12 na dili nyo alas 9 pa. Di man jud mo minus ikaw mo lang gamit unta to kay karon unta. Susunod ako balik pagkabatan eskwela na akong tarong eh. Eskwela na akong tarong kung ako maka-eskwela kung ibalik lang ang kanang ang katong bata eskwela akong tarong. Oh! Ito guys. Habis guys, bye-bye.